Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Karong adlaw atong gihandom ang pagka-leader ni San Pedro. Isip maoy pinakauna nato nga Santo Papa nga gisunod sa mga obispo. Siya ang gibinlan ni Jesus sa authority nga mo-supervise sa simbahan. Pero abi ninyo, mga igsuon, sa wala pa mausab si Pedro, naa siya ani nga batasan. Impulsive. Unsa ni? Kana bitawng mudiretso ratag react, mudiretso ratag istorya, binase sa pagbati nga wala pa nato mapamalandungi kung sakto ba o dili, maunang mapalpak. Upat. Number 1. Katong didto sila sa bukid sa Tabor, nausab ang panagway ni Jesus, nahimo siyang unsa siya kung Dios siya. Nitungha si Moises ug si Elias, walay pagpamalandong, misuggest si Pedro, "Lord, himuan tamog tulo ka payag," kay di di siya gusto nga ilansang si Kristo sa krus. "Diri lang tapuyo, Lord." Ikaduha, katong sa tubig, "Palakwa ko, Lord." Walay pamalandong, sinahitabo, nalunod. Ikatulo, "Di ka nako pasagdan, Lord." Pero sa dihang gilansang na si Kristo, tago si Pedro. Ikaupat, katong gidakop si Jesus. Walay pagpamalandong, gitigbas niya ang dalunggan sa sundalo. Mga igsoon, dili maayo nga batasan. Kay makasakit sa uban, dayon palpak atong actions. Mao nang, mga igsoon, atong ihalad na nga batasan sa Dios, atong iampo. Kay sama nga giayo ni Jesus si Pedro kung unsa siya karon, ayuhon pud ta niya. Pero ato sa aning tubagon. Impulsive ba ko? Aduna bay mga panahon nga ako naka-react sa pulong ug sa buhat nga wala nako mapamalandungi, mao tong nakasakit ko sa uban, dayon napalpak? Impulsive ba ko? Mga igsuon, God bless.